Grabeng kabalaka ang gibati sa mga residente sa Magsaysay, Davao del Sur dihang gitay ug duha ka kusog nga linog niadtong Domingo. Pipila sab kabalay ang nasamutan Pagkaguba tungod sa pagtayog. Ani ang report ni Argil Relator. Daw nanumbalik sa pipila ka mga residente sa Magsaysay, Davao del Sur ang trauma nga dala sa kusog nga linog niadtong 2019 nga niguba sa mga kabalayan. Gani ang pipila ka mga tindahan sa palengke, sayong nanirado sa kahadlok sa aftershock. Tungod sa linog, nibigay ang angle bar nga estante sa mga scene og plywood sa usa ka hardware store. Pagkahitabo jud sa linog, dali-dali jud ko gawas. Kay kung di ta mo gawas, madatunggan man jud ta aning mga paninda nato dire. Ang konkretong pader niining usa ka balay na disalay na sab. Busa, gitabangan kini sa mga residente og tulak aron malikayan nga dunay madisgrasya kung ugaling mobigay kini. Kini gibalaya mo na ning gibiyaan kay dagko na kay crack. Dili na pwede nga puy-an na mo ni kay kung ako po ni pa-renovate ako magasto naghimo na lang dito lain nga pinuy-anan. Igo na lang sab sa pagtan-aw sa dakong danyos kining si Pablita Rama sanglit dili na gayud mapuslan ang iyang minilyon nga kantidad nga balay tungod sa grabeng danyos. Una na kunong naguba ang ilang balay niadtong 2019 nga linog. Apan, mas nasamutan pa kini sa pagtayog ni adtong Domingo. Ngurog gani ko. Ako dire murog nangagahi. Usa pa ninyo ani paguba na lagi ni. Ug kuan maabot kong anak kay umong may kwarta god. Sumala sa datos sa Municipal Disaster Risk Reduction Management Office sa Magsaysay, walay major damages nga natala atol sa maong linog. Last quarter sa tuig 2019, dihang giigo og upat ka linog ang Magsaysay, Davao del Sur. Di na usa lamang kining ilahang Municipal Hall building ang gipadapa sa linog. O gani karon, padayon pa ang rehabilitasyon niini. Sa pagtama sa 6.1 magnitude nga linog, maayo na lang kay wala na unsa ang estruktura niini. Actually, ready naman ta kay naka-experience naman ta ani. So siguro di ata sa mga open field, mga anak gid ato mga dali. Kay dili naman ta sa mga building. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.